Ah, finish ko gitu sir. Ah. Napili dito ba? Napili dito ba? Napili ma'am. Anak ni Marin? Oh, pinito lang na. Yan na. Surprise! Happy birthday! Kay sarap mabuhay sa mundong ito, lalo na sa sandaling kayo ay narito. Kayo na mahal sa buhay, kayong pamilya ko. AM Digos Flower Shop, delivering happiness. Sir, buntag sir. Di kami tos malabang sir ba? Ino atong uling among nadala? Amo giuling ito butang sa balay nagsuro-suroy man gud mi. Tuwanto, katutong kauban sa ito. Yeah. Gikarga na mo diha. Kay ingon nga nadaw tagiya diri. Diri sa naligo sa liling. Imo ba ni or silingan nimo? Ingon mo to silingan yung imo daw. Ha? Ipa-video kay sa mua ni kay ang mga busing naguna na kay daghan tayo kahon to nagsusuroy lagi mi. Dili muling. Ito magigibutan sa yung kilid yun, dalay. Mas malabang. Bisa mo na, sir. Among gidala gani, sir. Tama mo na to, sir. Namang gidala, sir. Kahit may pagsubok pa at minsan may bagyo, laging pasasalamat ko sa Diyos na nabuo. Hanggang sa ngayon ay narito kayong pamilya ko. Sa hirap at ginhawa man. Surprise! Happy birthday! Di may uling na, sir. Kape man. Ako mo nabot? Sir, mayong buntag o happy 47th birthday. Nagkaila-ila dahil ako na si MM and kani si Abby. We are from AM Digos Flower Shop. So namin diri karon para ihatod ang pa-surpresa ni Sender. Kabalo pag kisa gahatag ani. So ni mo? Or basig uyab ni mo? Nakauyab wala? Nama. Wala. Nakauyab, sir? Asawa ra, wala uyab. Sure good na. Basig na lang naminaw ang asawa. Sige na, sa'yo message sir, pero sa nakabasahon kantahan sa kanamog happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Okay, make a wish and blow your candle, sir. Yeah! Happy birthday! Anak siya yung mensahe, sir. Sahon ako ha. Gandi So, dyan. anak siya, sir. Nanabdala. So, na siya yung message, sir. Anak siya. Happy 47th birthday to you, Brad Doy. I am wishing you and I'm always pray for your eternal happiness, success, and prosperity. So on your birthday. And I'm sending you all my prayer and wishes. One of many blessings that God has bestowed upon us is giving a brother like you who has a heart of gold and spread its shines whenever you go. Happy birthday both of us, Brad. Gawang gits na jud ta ani Brad. Always happy and always good health. Sayaw og bodots Brad. Yeah. Unsa na mo ni sir? Kanang sa tawag na kambal? Mangod ako. Or sabay lang yun mo nag-birthday? Ban, ato siyang 10. Ah! 10 niya kuha. Sabay lang bulan. Kapis ka ng bulan. Ma'am, ikaw ma'am, may birthday wish ni mo ma'am sa inyo ma'am. Mag-good boy always. Health condition. Kato lang? Kato lang? Oo, kung sa iyong anak. Ah.
may magpanglawas. Sige, so si asawa Ikaw, ma'am. good health always. So, kanang buota naman yung patulong. Ay, ka, sir. Bulabog. Kanang good health lang ang mga bata. Mayo na po na panglawas. Mga lagad na sa Ginoo. Yung walay birthday kiss dira. Gabukuan mo sa Dapat na Kamu lang dong. Okay. Birthday Kiss, ma'am. Kiss. Birthday kiss. Okay. So ikaw, sir. Ano sa may mensahe ni mo sa imong pamilya, labi na sa imong brother, sir, nga nagpa-surprise sa Ako, magpasalamat ko sa Panginoon. Nahalis mo may daro. Pasante. Nagpagkar mga tuiga. Edad 47. Sa edad 47, dili sa bukainan. Kung mag-edad tinurang 47, wag yung nga ni. may gani kay ako gani nga edad na ko 57 duhay si Usa mo na mga bata. Sino mga pera ba ni duty mo? Ayaw unta sa mga 57 bataan. na ko edad wag gyud ka bukik surprise magkikik mo jud. Gikan pa sa may wa. May panglawas. Wala to ko. Ito lang. Niya nag-request man siya nga mosayaw daw kag budots. Mora na yung gusto makita. Mudiskuhay nila. Ah, tindis ko, gede, sir? Ah. Napili dito ba? Napili, ma'am. Anak mo rin? Oh, pinito lang na. Yun na. Oh, kapag mo, makatagay na. Ah. Happy birthday! Uso na podron ang mga sorpresa, ug sa social media mi patok na. Makaselebrar bisag na ay pandemya, kini mi viral ug daghang nakatawa. Sa bisan unsa man nga okasyon, andam sila nga mo aksyon. Ang Bigos Flower Shop lang doola, serbisyong sulit way sama. Daghang nakuyawan sa ilang taktika, kaysa permero iprang kanila. Pero sa ending kalit kang masorpresa, kay grabe kabungga ang giandam nila. Sa bisan unsa man nga okasyon, andam sila nga mo aksyon. Ang Bigos Flower Shop lang doola, serbisyong sulit. Ang Bigos Flower Shop lang doola.